Ako magbinuang yung bako. Ako, bagal mo galing agin ako. Uy, ano? Kabalo ka lang ga. Oh, sa man lang ga. Gabi pa lang. Ano dyan nas kung una-una ay? Wala, yun lang ga. Ay, hindi po. Ilisi lang ga. Kay, ikarbay akong higugma lang ga. Ano ka lang ga? Ano din? Ano ba? Love kayo tika lang ga eh. Okay, kailangan kayo sa mga lang. Okay, hamis kayo lang ga. Flawless skin kayo lang ga. Daman ko nilang ga. Para lang imo good. Salamat ilang ga. Naara di ka firmin ako ba? Ay, ginoo ko. Ano ako ba? Bawa biya. Tarong dyan. Kaya biya ato lang ga. Mag-date ng gabi eh. Ano akong lang ga? Pasin stick. Ikaban akong padrog lang ga. Mga friends kita lang ga. Sige na siya. Nang kita takot yung stick para na ako. Langit lang ta. Dala na kong motor ng gabi eh. Malaag ka to sa kuhan. Kanang Ano na ko lang tops ba tops? Di pa ko ready maberkinan ba? Hindi mo ka-ready nga. Ako tinuod, magbinuang yung bako. Ako, bagal mo galing agin ako. Uy, ano eh? Ano mo kang nalagyo? lab, guti ka. Sakit kaayo lang. Sakit na. Hininayon na ako. Ha? Ano hininayon sa Ako ba? ka kamili nga hanggang tikag naong daan. Oh, no eh. Ah, ano ka balat ka kay? Dandahan ba? Dandahan. Ano? Ambot na uy, naon ko na uy. Gusto mo kasalin mo lang ka. Ano? Narong bagit ko mo lang ka. Uy, kanya! Uy, dollar! Ano mo yap? Oo! Ano mo yap? Oo! Uy! Ginawa ko niyo makagagmay. Bitisan na! Oh, kamalik batis. Ako, ginagag bunal. Ay, sus, kagamay. Bunal na. Uy, susunod ka rin ibaw. Kakahibaw. Nangluspad na lang ka ay. Ikaw? Oo, saman. Saan ka na tatungin mo? Natural! May kayo mo discard mo uyab no? Dili. Pero nakabantay ko lang mo uyab lagi, nang pa nagabi eh. Rampo bitan. Sure dia dollar. Dako to sa kunal. Dako bitan tanawa. Ay, kamay kang kunal. Ayaw mo na siya. Ayaw mo na siya kuan na good. Kapwa do takilid kila tanawa. Uy, takilid siya eh. Uy, grabe. Nakuha kita ulit 5 rounds. 5 rounds. 5 years ni tama na. 5 years. Hoy tunya, agi pag yung nana. Labi sa isinda. Kay ngano di ay. Asinda ako nahangol ang asinda ako sa akong uyab no para masayod ka. Guardian ni. Oh. Wala ka ni gudya. Ayaw ba Kaya ako, kasi di pa ko nakurtahan pa. Uy, maihan na sa BTS Uy, dahil. batiis na uy. Muna sa auto niya batiis. Palaktag suwaybe, palaktag suwaybe. Uy, lakaw lap. Awa, bang. Matso no. Lakaw ko taas ko no bil. Uy, tama na. Uy, gabaw ko na uyab. Pero imong uyab ay palakta. Uy, matso. Tanaw na to, nakita ko sa gampa gabi. Wow. Oh, matso lang na palakta na, di ba makita ng tinuray nga Nasuya lang color. Sakto sa buhok, kumplito, wala gitago. Tawag yun na ako na, mabay kayo. Mong uyab day floor, pa ikaw ko no. Muna dia day, dolor. Nakagitaguan si mong uyab. Oy, tunya, wala di ko'y gitaguan. Wala. Ama ka na imong uyab, nga ka na gitaguan, wala ka masayo. Gitaguan ni. Ang iyong buhi para nako. Uy, buhi, pero wala lang ka masayo lagi, magrampa nakita ko na Sino pa ba eh? Pataka ka lang tabi. Lipakan ko ka diyo. Basta kayo mauna ako nakita. Siya? Matugig Hindi pa nila ako ka matso. Matso, matso. Ito. Mabisip ka. Boy. Kinuo ko. Nagtangkag lang dunggan ng uyap ay. Sabi-saway sa mo. Kailangan mong uyap. Sa-usap pa rin ang tupi. So, natural pa gwapo. Kakalibawa na. Kasali ka na. Di ka Ayaw ikaw na lang tingin. Uy, dakit ka na. Sayod ka. Kaya nga, lalaki na yung tupi. Uy, sikilat pakugi. Nay. Saway!